ang 1TV News Channel. Motod ka ninyo sa nagpungasi ng mga balita sa 1TV Patrol. 1TV Patrol. Dinhi, inyong masayra ng mga panghitabo sa atong palibot o kasikbit ng mga lungsod o probinsya si Misamis Occidental. 1TV Patrol. Kikini ang 1TV Patrol. 1TV Patrol. 1TV Patrol. Ug karon ania na ang inyong alagad 1TV Patrol 1TV Patrol 1TV Patrol. Gala, kumusta? Ako si Adoni Bisina. Ang mahatong usab kaninyo sa mga balita sa 1TV Patrol. Una, saluhan sa itong mga balita. Saluhan sa itong mga balita sa 1TV Patrol. Mga usamis nun, gauhag sa City Hall nga magpa-booster vaccine na. PWD sa usamis na kadawat og assistive devices gikan sa Department of Health. Mayor Indy Waminal daw naka 3 years na sa serbisyo sa Dakbayan. Inisyatiba ni Congressman Andrew Waminal sa City Hall, gidayeg ni Governor Henry Waminal. Kampanya batok dengue, mas gipahugtan pa sa kagamhanang lokal sa lungsod sa Clarín. Posibleng mga kalamidad gipangandaman sa kagamhanang lokal sa Clarín. Congressman Andrew Waminal bidasig sa mga usamis nun nga dili kawad-an og paglaom. Hingpit nga kalambuan sa usamis nakasugal sa desisyon ni Mayor Indy Waminal. Operasyon sa konseho sa usamis walay kausaban. City Hall moisyo og mga bagong patrol car sa Usamis City PNP. Clarín LGU nagpasidaan sa bagong atake sa dengue virus. Mga mag-uyam sa Clarín dili makasal kung dili daan magtisok og kahoy. Police report. Sa police report, tulo ka suspek sikop sa drive-by bus operation sa PNP Usamis. Lalaki sa Sigatik Dako nagpositibo sa search operation. This portion is brought to you by Gloria Bazar Usamis. Mga usamis noon, aniya nagkaroon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nag-unang gadgets og mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido og di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons og mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD og LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Divant, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Ana ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan, mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at mangsilang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City, opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. alang sa dugang kasayuran. Pakikita ilang ang ilang store manager nga si Ms. Genevieve Digamo. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. 1TV Patrol. O karon sa detalye sa atong mga balita. Mga usamis noon, giyawahag sa City Hall nga magpa-booster vaccine. Subling miyawahag ang kagamhanang lokal sa Dakbayan sa Ozamis ngadto sa mga usamis noon nga magpa-booster shots na. Mismo si Vice Mayor Simplicia Bebeneri ang mipadangat sa pahibalo atol sa ulahing flag raising ceremony Lunes, Hulyo 18, pinaagi sa mando ni Mayor Henry Indy Waminal Jr.
Sa ulahing sumada sa asin sa Usamis Administration sa talaan sa mga nagpa-booster, 50% na ang hatagan sa first booster shots o halos ang tanang mga senior citizen sa Usamis na kapabooster na usab. Mayawag ang mga opisyal sa katawhan nga magpa-booster gumikan kay dako kini og gatabang nga mas malikayan o makalikay pa sa grabing epekto sa COVID-19. Ang City Health Office maoy gimanduan aron padayon nga mupahigayon sa mobile vaccination og samtang ang mga barangay official gitahasan usab aron maoy muhimo sa house to house o pag-awhag sa mga residente nga wala pa first o second dose o nga booster shot. Sa kampanya nato sa vaccination, one is we have the mobile vaccination team. Dayon house to house campaign per barangay and kinahanglan naka-booster na ta. Kisa pa may wala naka-booster, katagaan ko lang yung premium. Kindly raise your hands kung wala pa mo naka-booster. Matod pa niya 50% ra ang naka-booster. So, pataas mo sa inyong kamot kaya na ay 30,000. Bitaw, no? Muna iyang kaning instruction nato yun. So, please inform, ato pa niya, please inform all the department heads that starting today, July 18, 2022, we have to start or kick off nato karong adlawa in connection with the vaccination campaign. Like what in the national level, gipanghingusgan yun po nila because ang vaccination program because they cares for our health. One TV Patrol. PWD sa Usamis nakadawat og assistive device gikan sa Department of Health. Usa ang dakbayan sa Usamis sa mga lugar sa Rehiyon Jess nga nakadawat og kinabang gikan sa Department of Health. 27 ka mga bag-ong wheelchairs ang napahimudsan sa piniling mga person with disability. Wala pa'y labot niini ang pila ka mga units sa canes o walkers. Ang City Health Office o ang City Social Welfare and Development Office nagkahiusa aron padayong mahatagan o pagtagad ang tabangunon kaayong ng mga PWD sa Usamis. Gipasalamatan pag-ayo sa asin sa Usamis Administration ang nasangpit nga tabang sa Department of Health. Nasaran nga ang pagpangapodapod sa mga assistive device tipik og bahin lang kini sa pag-observar sa 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week nga gidumdum matang ikatulong semana sa bulan sa Hulyo. We have 27 in connection with the Disability Week karon, no? Do na tay 27 wheelchairs and 27 sana kanang wheelchair o kanang walker. So 27 ka beneficiaries ang makadawat karon buntaga. Pasalamat ta from the Department of Health nga sila man mismo yun ang nag-identify who will be the recipient of this mga gadgets that will be distributed karon, no? Oh, ganahan yun unta si Mayor nga muani din to be present in the distribution kay matud pa niya pero tita ikaw na lang usay adto ha. One TV Patrol. Mayor Indy Waminal daw naka 3 years na sa serbisyo sa Dakbayan. Walay kalainan ang pagdumala ni Mayor Indy Waminal karon sa pagdumala ni Congressman Andrew Waminal sa siyudad kaniadto. Kini ang positibong reaksyon ni Governor Henry Waminal atol sa iyang pagtambong sa espesyal nga adlaw sa Dakbayan niadtong Hulyo 16, particular ang pagtapos sa 74th Charter Day anniversary. Matud pa niya nga matawag nga nakaserbisyo na si Mayor Indy Waminal og usa ka termino gumikan kay gipadayon lang ni Mayor Indy kun unsa ang mga maayong programa o proyekto nga nasugdan ni Congressman Andrew Waminal. Alang kang Governor Henry Waminal nga ang tulo ka tuig kulang kaayo aron matagamtaman gayud ang katagbawan sa mga programa o proyekto apan adunay legal nga paagi aron kini mapadayon pinaagi sa pagpahimutan sa kaalyado lang sa partido. Positibo ang panglantaw ni Governor Henry Waminal nga gawa sa pagpadayon sa mga
flagship program nga gisugdan ni Congressman Andrew Huaminal. Mas paninduton pa kini ni Mayor Indy Huaminal. O nasa tanan, atong ipaabot sa atong mga katawhan ang isa ka mailiton na patrimbaya. Happy Charter Anniversary o Happy Pista sa Birhen sa Kota. Si Mayor Indy, diyan tuod sa iya kaning first 16 days in office, makita nga nagpadayon ang mga mayong kalihukan tungod kay ang iyahang campaign promise, ang iyahang programa ni gobyerno, mo man ang pagpadayon sa mga binuhatan ang mga programa ni Kong Ando. So, continuity. So, bisan tuod og 16 days pa, kaya iyan mang iko man siya nagpadayon. So, makita nga ang mga kalihukan, no, para sa atong charter anniversary. Mura po siya 3 years na nga mayor. No? That's the beauty of continuity. No? Sustainable ang mga programa ni Kong Ando. Karon ipadayon ni Mayor Indy. One TV Patrol. Inisyatiba ni Congressman Andrew Huaminal sa City Hall giday ni Governor Henry Huaminal. Nahimot kaayo si Governor Henry Huaminal sa mga kaayuhan nga nahimo ni Congressman Andrew Huaminal sa kanhi pagdumala niini sa dakbayan sa Uzamis. Matawag nga biliwat kaniya ang iyang mga anak nga adunay hunahuna o galamhan sa pagserbisyo o pagtabang sa katawhan pinagi sa mapatumang mga programa o proyekto. Apan nagtuo ang gobernador nga aduna pay mahimo ang iyang mga buotang anak nga mas labaw pa sa iyang mahimo. Ang gihimong improvement sa sulod nga bahin sa City Hall o sa nakini ka indikasyon nga adunay maayong disyon si Congressman Andrew Huaminal. Naturalmente nga himoong presentable sa pananaw sa mga usamis nun ang City Hall gumikan kay ang Balay Lungsod mao'y makina aron ang usa ka lungsod ug siyudad mubarog ug mudagan. Kining City Hall ngayon kong gipangayuan o impresyon, mura man ni og moy last legacy ni Congressman Ando. No? Mura o iyang ibuhat nga paglingkod ni Mayor Indy, dili na mayon si Mayor Indy nga ngano ang atong City Hall di man sama kagwapo niya o sa kangkong Ando. So at least karon makita nga ang improvement sa atong City Hall mura po o moderna. But at least wala usba ang iyahang kanan ang iyang original aesthetics. No? Kay I think the City Hall is already more than 50 years old. So, ibuhat ni Kong Ando, appreciate sa mga katawan, kay at least mapagarbuhon nga ang atong balay lungsod, no? Makita nga nag-improve ang dakbayan, nag-improve ang mga usamis nun, sa Trasa Asin sa Usamis, then nag-improve sa ang City Hall nga mo isin sa government. One TV Patrol. Dugang pa sa hanay sa atong mga balita sa One TV Patrol human lang sa mga Bulawanong pahinungdo. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.